Pipila ka mga traffic enforcers sa Mandaue City hayan ma-deputize na sa Land Transportation Office kun LTO. Buot pasabot, mamahimo na silang mo-issue og TOP, Contemporary Operators Permit ug makasakmit na sa mga lisensya. Ang report ni Nico Sereno. Aron mas mahingusgan ang pagpanakop sa mga traffic violators ug aron mas madisiplina ang mga motorista, nakig-alayon karon ang taga-Traffic Enforcement Agency of Mandaue kun team sa Land Transportation Office. Ang ahensya gikatakdang mupaubos og seminar sa pipila ka mga piniling traffic enforcers aron sila ma-deputize sa LTO. Ang ma-deputize enforcers makadala na og TOP, maka-issue na niini sa mga motoristang malapason sa mga lagda sa trapiko. Kaya po bitang ang TOP is confiscation man na of driver's license, no? Nya ang amua kay citation ra biya ang amua. So kini tingali mas naa ni siya ngipon as compared sa amua. Then usa po ni siya sa pamaagi pud para makatong mga violators gyud nga kanang mga unsettled pa ilahang kuan ba ilahang mga traffic violations is it's a way nga kanang siguro magukod na mo ba. Mupili ang team ug moabot sa 15 ka mga enforcers aron maoy mopaubos sa seminar isip rekisito sa pag-deputize kanila. Kun madayon na sa mga crucial areas ipakatap ang mga deputized enforcers nga magdala og parehong TOP ug traffic citation ticket. Hinuon kun manakop og violator, usara niini ang magamit nila sa matag violation. Maong matod sa team, magsilbi na sab kining warning unya sa mga violators. Corresponding penalties is dako gyud siya as compared sa kanang sa amua sa LGU sa kanang ordinansa. Example ang kanang kuan lang kanang example lang ha kanang expired ang registration. Sa amua 1,000 ra na plus impounding nya ang sa LTO kay mao na kanang 10,000 or 12 ana. Ya confiscate pa. Nico Sereno, Balitang Bisdak.